Hoy, crush. Abi na kog dili ka usa mo uyab-uyab. Pero ang namatayng kanding, mao dayng wala ko nimo sugta, kay naa ka na diay gisugot lain. Siya ang imong gipili, kay mas dako pa siya sa kuha. Pero nganong siya man ang imong gipili? Nga og sa pagwapo-gwapuhay ra, patas ra man unta me. Pero mas lamang lang siya kaligo sa kuha. Mao dayng siya ang imong gipili, kay dako man siya. Pero nganong dili man ako ang imong gipili? Nga dako man unta kog ilong. Tan-awa ang akong ilong, oh, kadako anang lisngaga, oh, mura man gani nagsugnuranan sa tapahan. Unya og padako-dako ay pud sa mata. Dako man pud unta kog mata. O tan-awa ang akong mata, oh, nagbudlot ra man gani na, mura man gani na og mata sa kabaw. Pero og padako-dako ay noon og bunal, dawat nako nga mas gamay ang ako ah. Pero og pagilok-gilukay pod, ay sos, murag mo daog pod siguro ko ana oy. Gilok man gani ng tukog og ikulkog, kini pa kang ako na mura og kumingking.